Hello guys, good afternoon. Shout out ko sa atong mga followers ha. Di ami karon nagapundok mi guys kay birthday sa ako igsoon guys kung magbuangan na mo. Ayat, di ay. Panday ika tulo. Tulo. Birthday na guys, bulag diri mi naghikay guys. Kay para magkapundok-pundok sad. Sinsya na sa ako bossing dia ha. Kuan ko kana ko yung mga bisita di katiman na ako asawa. Medyo nga na ako diri ah. Sige na. Natay mga kuan guys sa Malaysia. Kambing katong sa yung mga ano ko ah. Bunsog si Kabini. Oh, muna kanding. Kanding Kaya na may tinuod kambing na. yan, ay manok, na pansit. Wala lang, pinumbili na kayo ni guys. Mag-blow di candle na guys para mga pagkaon na kaya nato mga bisita gutom na. Bukuyop na ko. Ay, huy padaan. Hindi ka ng paong. Terus siga na, hindi ng paong. Sabay ba katawa nga, hiriat mas tigil ako. Upaw na ko. Mag-wisa na. Sabi isa ka, ang wais na ko, mudaog ko. May lawas sa rinti, daog ko surprise. Plus, good. Partaon niya, daghan. Uyap na. Birthday. Okay. Happy birthday Okay. to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah, ano da? Kaya na school kasi ito ito kayo. Unsa? Yan, nanagad. Salamat lang, nga abot ka. Ayun ba? Sino ko mo? Mar, gito. Ako, baka ko ng Ano mo din? baka o kanding. Batang kanding. Mga bata, kung nila niyo. Di mo ko sila. Di mo ko sila mo to. Nag-istorya pa na kung Benji ba o ni ko Benji, di mo to sila nga kanding. Joy. Di mo to ako, di mo ko maninuunog istorya gini. Di mo Pero, to ako. ay mo di mo to ako dito, gihapit. Medyo dito ako sa taon. Uwa nila eh. Si Asam na eh. Si Kuan, isugot nila si Kuan. Akong Tony. Dudoy. Ano na? Siya, nga si Boss Vincio, apa ko na isubaw na niya. Kay, Sao lang taji. na, wa diri oy. Wa diri si Dio, am di ay. Na, mo ta sa Sa may gusto ko na. Di ba kung sige kita mo na ko kusing. Maniod do, maniod do. Wala na daot. Kuan to ila prelay ba. Tingin magato nga. Wala ba kayo mo nga. Lama ko bibit sa birthday. Yun, ano daw niya? Bili lang ko midirik pakinom ko no. Sultan di ko tahan. Isa may ko. Kuan sila nga to kusin. Master, na master diha kay kita man kay follower man niya. Nag-ingon na midaan. Di ada rin ang Uy, resito. kinamot man mo. Christian. Ngayon ito. Noon sa mas Christian abot Ang na kita. resepsyon di ada rin. Kaya nga ito binsuron kay kita. Di kaya mo ko nila. Kinamot. Di kaya mo ko Thank you nila. so much guys. Di na kano katanson ha kay maglaway na nila atong mga followers. Thank you so much. Tagang salamat. God bless you all.